Hi guys! For today's video, kay mag-hotel torta. Char! Char langs. Ito guys, diri na sad mi nibalik sa Mobintik kay mulaag sa among Jamaica. Mag-food mukbang na sad mi guys kay walay lingaw ang mga person dala magmarites. Chart bitaw gihapon ay late upload na di ni siya guys ay dugay na ning panahon akong gipo gi taguan diri sa baul. I need to post it na para ma-erase na nako. So here, masaka sa mi sa third floor kay para maagto na mo ang among Jamaica. Ang isa po diha na ilad nagto siyang picture di ay video dito. Ilad ka girl. So here's our food for today guys. Lumao na siyang among imukbang today. Naglibog dito sa lami sa kimchi guys. Hindi ba yun ako makaon tungod sa kahalang. Sao na lang akong acid reflux ane. Nasad ka ginhawa ang person. So mag-focus sa may og eat guys ha. Well nag-eat mi lang taw lang sa modha char. Bitaw ay mag-eating well magmaritis na mi. So thank you for watching. Padayon sa amis amuhang food. Magpakabusog sa mi guys. And I end up my Chivarlo nga voice over nga wa nagkadimao. Cheris ito eh. Kapuya bitaw ning voice over eh. Kinahanglan pag yun na. Ay lain pa ato ay guys. Ano mo kay buong mag-posting jud kog mga foods kay mora gyud na among lingaw kaon, chismis, love, char. Bitaw guys, mora na panglingaw na mo kay sa mga laki. Agay, chismis, di ba? True bitaw na. Food is life ra gyud me and laag is life ra gyud me. So, thank you for watching lang sa akong mga video. Bitaw ay mga onata. I'm sorry dai kay ako ang kaduwit diha ang manok. Mao bitaw wag ko kapasars interview sa home call center nga home base kay Ginoo ko. Ang tingog sa manok is a must nag-concert you during the pita. Sige guys. Mag-focus sa mga gi-eat. Bye. Thank you.